Kanang tay, Oh, dungsoy. naano pinangutan na ari tay ba? Saan naman po na? Saan ko pasabot anang hukbalahap tay? Oh, hukbalahap. Labihay na po nang nangutana wa siya kahibawo. Leksyon man na siya sa elementary good. Hukbalahap. Kadto man ang pananakop sa mga Hapon ba nga wa na taka-udyon mga Pilipino mao tong taga-Luzon kahimo sila grupo mo nagitawag og hukbalahap mga gerilya ba. Hukbalahap ang pasabot ana hukbong bayan laban sa Hapon o mo na hukbalahap. Karon ang mga Hapon hingabot man pud sa Bohol. Aw, wapod pa lupig ang mga bulanon. Gatukod pud tag grupo gerilya gitawag og Alsa Kahoy. Ang pasabot sa Alsa Kahoy, alyansa sa kaliwat ni Daguhoy. Amo na Alsa Kahoy. Karon nakadungog pud ang taga Cebu kay abot man pud ang mga Hapon didto. Awa pud sila palupig, gatukod pud sila grupo nila. Nagitawag nila og Bino Kulapo. Ang pasabot sa Bino Kulapo, bininlag anino sa kusog ni Lapu-Lapu. O mo na ilahang kuan kining grupo sa taga Sugbo. Karon diha nakadungog pud ang mga taga Iloilo, awa pod sila palupig. Doon na pod sila grupo, gitawag nila Bulasot. Bulasot ay ilahang grupo. Pasabot sa Bulasot nila, ng mga gerilya, bugkot laban sa mga pisot.